Kaso sa acute gastroenteritis sa Cagayan de Oro City, miabot na sa sobra 300 sa bulan lang sa Setyembre, sigon sa City Health Office. Mga establishmento sa syudad nga ulahing giatuan sa mga naigo sa maong sakit, subling ipailawom sa testing. Ani report ni Cyril Chavez. Gibutyag sa Cagayan de Oro City Health Office nga sa bulan sa Setyembre, miabot sa sobra 300 ka mga kaso sa acute gastroenteritis ang natala sa syudad. Labing taas matud pa kini nga ihap kay ana sa 200 ka kaso sa mong sakit lang ang matala sa buhatan matag tuig. Apan giklaro sa buhatan nga dili pa kini madeklara nga outbreak, sanglit ang DOH lang ang makadeklara niini. Kay numduman nga bulan sa Setyembre migawas ang taho nga ubay-ubay ang naigo sa acute gastroenteritis sa syudad kung asa sagad kanila mibisita sa mga establishmento sa downtown area. Gani base sa CHO, 16 sa 19 ka water samples gikan sa mga establishmento o poblasyon barangays ang nagpositibo sa Cagao. Hinoon sa 300 ka mga kaso nga natala, walay nagrabihan ug nakagawas ra sa ospital. Siyempre, kanang kalibang normal na siya nga physiologic na response sa body whenever na makasulod na dili ingon nato nga kontra sa imong body gani iya yun ang gusto ipagawas. Karon mas pahugtan sa CHO ang inspection ug checking sa water system sa mga establishmento aron masiguro nga dili na masubli pa ang hitabo. Oktubre 3 subling ipailawom sa testing ang mga establishmento aron masuta kung aduna pa ba kagaw sa ilang tubig. Kung kuan na yun siya, permanente na yun na free, then ibalik na rin nato. Kaya karon wala nato sila gipagamit sa tubig na kuan. After that, then we will also, whatever is the result, then we will give them kanang panugot sa paggamit na sa ilang tubig. Samtang wala giwala sa CHO ang posibilidad nga nagikan sa wala makolektang basura ang posibleng kontaminasyon sa tubig. Apan walay pagtuon nga magtumbok nga kini ang rason, sanglit daghan ang posibleng hinungdan sa kontaminasyon sa tubig. Ang diarrhea can be caused by anything. It could be sa pag-prepare nimo sa imong pagkaon per se. Wala ka kayo nang hugas sa imong kamot, hygiene. That's why atong ginakuan gyud gina-emphasize na hand washing. And also diarrhea could be viral. Tungod sa hitabo, lakip na ang mga establishmento sa ipailawom sa Cagayan de Oro City Water District sa ilang water sampling testing matag adlaw aron masuta ang kalidad sa ilang tubig. Kinigawas pa sa water testing sa mga kabalayan. Padayon sabdaw ang pagpalambo sa COWD sa ilang water pipelines. That's why we are encouraging all the concessionaires, ang publiko, nga if ever na amoy makita nga gamay lang nga leakage, do report it immediately sa water district para ma-attend nato diretso, para ma-avoid ng kanang mag-sit-in ng mga contamination. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.